Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ni Marua. Pangita ang bato nga tulay. Dili mahibo nga mawa kini. Way marka sa tulay nga bato dinhi sa mapa. Kinahanglang makitaan kini. Nganong tulay nga bato man ang gipangita ta? Tungod kay mao kini ang among lubnganan. Unsa? Lubnganan? Oh. Dito kami pitaya. Ug dito kami kilubong. Unsa? Busa, kinahanglang makitaan kini. Sige. Padayon sa pagpangita. Oh. Akong pangitaon ang tulay nga bato. Akong pangitaon mahal ko. Kana, Gabriel. Mao ka na ang gusto kong buhaton. Mangita ka sa tulay nga bato. Kinahanglang makitaan ko ang akong kalabira. Oh. Oh mahal ko. Tinig yun ang rumbo ni Gabriel kaganyan. Dili ba? Mao ka na nakita sa monitor sa CCTV kamera. May tingali nga, magbuwag-buwag tas papangita. Oh, kami lagi sino Paulo mo magkuyog papangita ni Gabriel. Elgin. Nga yung kadaan ka ba makikuban ako maning? Gusto na ko maniguro. Gawa kay mabuhat nga dawtan sa kong anak. Sige, ma'am ka na maayo. Mubuwag ko ninyo. Kamu na ipagkuyog kay... Hina, kay mo man lakaw. Oy. Wa ka ba giday mo siya lig na ko maning? Dili mahimong isali ko ninyo ni Gabriel ang kinabuhi sa kong anak. Tinahibaw kong sinas niyo una-una. Gusto lang namong buhat ng magkaayon sa tanan maning. O ginaot nga magkapasaylo ka na ako. Pero tinuod ang akong gingon nga dili ko magulaw na sa pagpatay kang bala. Kay uwahin ang tanan. Bisa na. Kinahanglan mabatayan ko gihapon ang inyong mga lihok. Kung mauna! Nanasad- Sige! Tanda! Nanasad- Magla. Nanasado. Sige, tara. Tas na nga itong nausikang minutos. Kinahanglang may bawan na tukon nga nung gikawat ni Gabriel ang mapa. Bisan unsaon na og tan-aw ang karaan ug bag-ong mapa. Wa gyud nakamarka dinhi sa tulay nga bato. Ang suba. Mauna lang kini ang pangita. Ang suba. Oh. Suba na lang. Oh. Ang mapa sa 1460 ang duna pay suba. Kana ang pangitaon ta. Kung gikan sa ubos sa Villa, ang suba, ug musubay na lang kita sa nalupa nga yuta, nga posibleng suba sa unang panahon. Dada ang karaang mapa. Dali. Oh, mahal ko. Niyan kita si Kagawayan. May mga tunog sa iyo sa kinalang ato ning masutan. Wa ka may silpon ni Gabriel. Ato siya tawag ka na. Ano may bawat ag-asa siya. Kung iya bang kauban akong anak. Gusto! Nanasaday. Gano'n nga matay ko makauna-una doon eh. May silpon mo na ito si Gabriel. Sige, Tigwa, tawagan na ito. Ano nga man ko makauna-una ni. Naara ang suba, mahal ko. Naara. Naatuod. Nalupa na kana. Ugwa na'y tubig. Unsay buhaton ta, mahal ko. Subayon ang maong suba. Aron natong makitaan ang tulay nga bato.
Sige. Ikaw ang mahibaw, mahal ko. Unsa ka nagmitingog? May nanawag na ko, mahal ko. Nanawag? Unsa man ka ng butanga? Cellphone kini, mahal ko. Ang akong apuhan ang nanawag. Ayaw pakigsulti niya. Di ko makigsulti niya. Dali na. Mopadayon ta sa unahan. Kinahanglang makit-an nato sa labing daling panahon ang tulay nga bato. Dili man mo tubag si Gabriel. Pero nagsigil ang pagting ang iyong cellphone. Ganong dili ba siya mutubag ka? Wala tila yung mahimo nini gawas pagpadayon nila ang saunahan. Sige. Loy Maning! Lo Paulo, dali mo! Tingo garon ni Elgin. Murag doon na siya nakitan. Tuwa siya ditong napita. Dali. Ato, mayon da kung si Marla o Gabriel na ang iyong nakitaan. Elgin! Ganong misingkit ka? Wa malagi tao din eh. Wa malagi sila si Gabriel o Marla din eh. Mao ni ako nakitaan lo. Loy Maning! Ang mapa? Ang mapa kini. Mao ni ang mapa nga gikuha ni Gabriel dito sa taas. Kun mau ka na! Gibiya! Odang niya din eh. Usa pa ka na yun. Tuyo nga iya maningid sa din eh. Uy! Duha naman ni kamapa. Tanawan ninyo. Tuot. Hain ba ng usana? Mao ni gida ni Gabriel. Mao ni yang tuyo. Ang labing karaang mapa. Kay mao naman kuwang ining mga mapa ha. Usa? Klaro na kayo. Nga doon na siya gipangita sa mga mapa. Pero, ganun naman siya magpahibaw na to? Ganun naman sila magpatabang na to? Sila? Kung mau ka na nagduo ka nga silang duwa si Marlang nag-uban karon. Dungan sila nawalid to sila sa tanil. O silang duwang gibiyaan ko dito kaganiha. Siya misugat ko ninyo. Busa, klaro na lang. Silang duwang nga akong anak na nagkuyok. Unsa tuy-tuyo mo sa pagsugat na mo ni Elgin kaganina? Aron babagan mo. Gandili pa ka doon nila ni Gabriel. Kung mauna, doon na laing plano si Marla. Si Marua ang dunay laing plano. Ug dili siya gusto nga may bauta sa maong plano. Tuod no? Kay naposis naman din ni Marua ang lawas ni Marla. Busa kinalang pangitaon ta sila din sa kakawyan. Gibati ko nga ni alang sila nining dapita. Sige. Dito mo paingon sa ubos. Kaya ako, diri paingon sa babaw. Nga, diri ko bahin sa kakahuyan. Sige. Kung siya pa'y gipaabot na tumading. Dali na. Pangitaon na itong imong anak. Kung nga po. Ulo-pulo. Si Oat naman kayo ng dapita, mahal ko. May ilahanan ang tulay nga bato, Gabriel. Usa ka dakong bato. Lingin kaayo nga bato. Ug sa pikas tampi niini. Mao ang dako kaayong estatwa sa ulo sa mananap. Pangitaon ta maong bato ug ang maong estatwa. Gibati ko ng kaduol na ta, Gabriel. Nagkaduol na ta sa... Nganong mihunong ka, mahal ko? Ngano? Unsay na ka mo? Naunsa ka, mahal ko? Dagan, Gabriel! Alayo, ining dapita! Dili ko siya kapog ganug-dugay. Busa, dagan na! Dagan! Mudagan ko. Dagan! Balik diri, Gabriel! No! Come on! Preso! Preso! Ako ang sundot.
Dili ka mo palayo na ako, Gabriel. Mahal ko nimo, Gabriel. Ug sundon mo ang tanang suko ko. Oh, mahal ko. Karon sa atong gimpuhaton. Doon na lang ta sa atong gipangita. Dili na to usikan ang atong panahon. Dali na, mahal ko. Lopolo, huwag ka makapuya. Hindi may mo magpataog ka sa kakapoy. Kailang masubay na ito kining lupa ang awan ni tubig. Mao kini ang suba sa unang panahon. Suba nga nahusan. Sigurado ka ba yun? Nga niya sila ng dapita? Oo. Nakakita ka ng mga tunog sa yuta. Ilala ka ng mga tunog ni Malaw ni Gabriel. May mga tunog doon sa yuta. Duha ka parisan. Mao nga dili kita maglangan manin. Kaya tikalig mo sa mood pa nga maawahin na ta. Nagduda yun ako nga doon sila gipangitaan ni Dapita. Usa? O kinahanglan nga makasiguro ta kung noon siya ang ilang gipangita. Kay basin mausap ni ang atong gipangita. Ang kalabira ni Marua. Usa? O dili ba ang uos sa kalabira ang una na itong nakitan ang ilang gipangita. Busa dali na. Magdalit. Ikulbaan na kayo ako. Hunong mahal ko. Nganong nanghunong ta, mahal ko. Niya na kita sa atong gipangita. Unsa? Nakit-an na nato ang tulay nga bato? Apan, wa ko'y nakitang tulay nga bato. Naara ang ilahanan sa tulay nga bato. Naara ang estatwa nga nalubong na tungod sa kadugay na sa panahon. Oh, Niya dinhi ang akong lawas. Niya dinhi ang dapita. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.